yung kasayang kapan ni Ariyo. Ang kuya gigidlat pergi ko niya dati kay gusto dali kay anin dani kabatuan. Hi, simrang hilen eh. Intro na. Hi mga kabayan. Ako na pod ni, simrang hilen. Wadyo ko magdahom nga aghang lima sa una na anan na. Kanawayong. Sa gamay pa ka, mura naghahagang ganinganan sa unang gamay pa. Karon pila ka tuig miwa nagkita. 15 ka tuig. Idugay jud ko nangandoy nga mga tugsudon di mo ko nga tusudon. Di man naging masakdan. Karon si sa siningan ni. Salamat yung ha. Sa mong pagganigan na pati yung saging yung. Kaya kayong? Sa gamay pa ka? Ano man. Mura na jud kag kuan kanay 1.5 ko dako. Na utugtan. Ang gamay dyan Nga nara ka dako. Mas kay gamay na si Zap. Yan ang isang lawas na na-tail kuha mo yung mga tagsapod ka. Isang tiil, dagmay ka do, murag paas manok. Jones, nga na grupo katas ang isang tail. Yan ang isang lawas. Jarapon. Lagi dyan ang kasabaan. Yan ang kapatuwa na gamasa lagi. Lagi. Oh, ang po ito. Ang rapori ka na. Insa naman sa kabutan. Kaya bisan ko subay maghigas lang tayo sa nalam sila do na nang liwan sige singit nanay, ag hinay. Dog na binlag nanay ag manok. Mana? Chicken, nag-isa. Nga na naman dentil. Hindi man sa kalakaw. Kaya ag manok ra may sa ilantaw. Diyan nga bugon. Anong kaluoy ng bata? Ano ra sa isang kuna? Di ko na. Happy na, naglampin. Pinagbani. At katri, happy nagpanid, happy naglampin. Pagpum kat. Sa unanan si Jada, to si Jada magigdaigda, magkisi-kisi. Dili ka Sabado. Jabin na, nagugata sa Anay diti jang papa madunggan ng jang papa. Uy nanas papa. Ganang panghilinog sa. Di uy di mo papa. Suko pa sa kay lagi ng papa. Diniglawag na rin si Marino muli na rin. Ayong. Mutago po si Za. Tago. Mutago. Isang isang naong kanang manakaw mi. Ang tabo na gidaw sa lampin. Kato din sabang gimawta. Nay, do kasi abot nay. Halapang tabunan. Alilian sa snay mga katapat nga mo sa kay sintod. Ano man yung bata na gamay pa man sa gamay man sa mutingog naman. Lagi, mutingog sa gani. Ay, baso di saba yung. Kalingong yung saon na nga rin, grabe humukan ni upam yung. Ikan dali nga rin humuk na, nagsubay, kinahumukan. Na, ang napatag na, humuk na sa una. Malibang lang siya, di magpapahid uglain. Di sa musugot og iluhan og lain. Naira! Pirman. Naitot na Nas naira. kami. Mutawa sa kabat nag aksibon nangiti na kuan. Yung mga lima nangiti na. May bekas man Paul. Evangeline. Dana naitok na gyud kuan. Nangiti na kuno si Ja. Naitok na kay kahit hana kuno kita kunot. Di man mapahuling og lain. Ako na jud. Tuwa na nangiti na si yung. Sige magpangiti na. Siya rin sa una iniguli ug nanay tae di pasilin mo pahid kini pud musugot yung ka ako ra jud. Naitok. Mo sa pagkain sa sauna din sa mukha og luto nga bugas. Ginaling. Ara jeng pinuha. Ginaling nga bugas. Untong din sa pwede lain mo bantay tag magkuha ag ginaling. Ay ginaling. Bugas gipagaling gid sa makatulong, di sa katunog luto. Dugmo kon kadto. Ang bugas ganing gipagaling sa ginugaw. Ah. Mo na Ano siya. naglaut na jud si Ja. Ko di ko magdaw mo nga na sa kay nay nagisturan ni nga di ko mo abot injang edad og 7 ka tuig. Di kuan ni sa itag na. Damig na tunig sibuk, daw tunig panglaw, ni tunig andar, bularyo gitag na siya nga maglisod ding bata hilak-hilak og isang mama sa una. Nga mo gina sila sa nak. Ang pugutas ginuga sa taman ning bata. Hindi sa mukha na iluto. Hindi luto. Laktom ni Zadani. Laktom nga suko. Ken kong kuan. An ma'am. Di laktom. Boros. Laktom na si Za. Za o kato muli ahot on pang dundon ang isang laktom sa una kilawon. Dining junjun na ha. Dundon na ahot. Uutin. Sayong. Panghuot. Sa pa yung gibati yung nga na kayo. Kapan di sini mga junjun. Sa pa yung gibati yung nga na yung kayo. Tango kira ka. Sige naman. Nana kay kuan yung. Nana kay crush yung. Crush. Nana siya. Anine. Chat. Wa oy. Bukan. Ay, ito ka naman dyan. Nana kay crush. Sa kelas siya. Nana. Wa oy. Shout out sa crush. Hoy, wa. Mark, crush ko nun ni Mark, Gulusinda. Hoy, wa. Ade, de, oh, wa, oh. Nato
natural naman ang crush yung Oh, kaya abnormal ba sa di ka mo admire. Graduate na ni siya kasi graduate ni siya. grade 12. Congratulations! Yay! Ang sabay mong major yung. Pretty. Oy! Oy, Bilita, Herlin, Dera Smart Rio, oh. Oo, gipang ni nga ba dito sila gihilak dito kita sin. Ano Gihilak. rin sila? Si Herlin, tas Manila. O, si Bilita, tas Manila, si Herlin, Garcia. Pero mga nila to. So, grabe dito Sirlin og bantay jud nimo yung adlaw. Kato sa may White bantay. klase. Mate, kinamagwangan ni Mate. Li, kamuhuran. Basta Kamuhuran to si di ko Herlin. kalaag. Bantay Hindi mo. sa mula akong kuhan kay sila yung milingawan. Haning nga to sa yung sa San Miguel, nagulin ha. May kasukuli nga rin na yung disyon yung dadon. Kung ang ibilis yung to, mangita sila. Mo na Kasi yung man lagi. yung podo katos nila pangintawan po ko. Mo nang inigmuli ko nga bahalag mura kog nagrakog kuting. Hindi ka na. Kaya na sa May man. yung. Nga niya, gusto ko kadak. Nga niya ako kosan. Ang ginoo mo tamulay naman na lamping. Basta tayo di mo tuos, tayo masuko magaling na. Kaya yung bata di Kay Hindi ko agay ko ka-imagine. hang giduda ko nung ani sa kunog. Agdi sa nga, was nga kadaktan, pero gatong Oh, dako ko aglawas nga ni. Di ko pa ingana imong uyo. Grabe kong gaman. Dali Ningos yung turbin sa una nga. Ati Dr. Ben, kasabang ko Dr. Ben. Kay, dada ko nung kunin mo, si sa duzanon magtingog sa duzanan. Si tatay ning saka niya, yuri ng bata nga. Hugi pa kagurada ni nga. Isa ko nagmansa kay nagtingog lagi mo, muna mag-iring. Lumang dito isa. Tatay natingaman, tapos nagunig mo to San Miguel sa una. Pariha to dagbata, ayaw to siya. Wadamuhan niya mo to pula, 20, maybe na. Mag 20. Mami, hindi ko Sir ba? yung mga anak ko na dusi. Survivors yung. Arong. Imagine, nakagraduate o koan. Gagawin ko Grade po 12. Bisa di ka kaputun doy. Pero hindi ba imong lawas bugat? Kita magsimutan ako na. Napoy nga na ni Jang ako an nanay tag-ijag Dili. disco ha o kanang sound system na